si Teacher Deb. Hello mga bata! Magtuon kita sa litrang L. Yang tingog litrang L. Tingog Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa litrang L. Lollipop, lace, lampara, luwag, linya, lapis, lata, mga buluhaton, butangi og star ang mga hulagway nga naay tingog sa Sunod, pilia og lingini ang sinugdanan nga tingog sa matag hulagway. Sunod mga bata, ilha ang hulagway. Pangitaa ang tingog naa ba sa una, tunga o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Ali mga bata, magbasa na ta. A, la, I, il, atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba,
La, lo, le, il. Mga pulong. Lami, lata, maleta, luto, bola, pulungan or phrase. Ang lata. Luto ni mama. Hugpulong or sentence. Ang bula naa sa maleta. Karon mga bata, mag-story ta. Ang uluhan sa atong story, misimba sila. Sila Lito, Lita, Mila ug Melissa misimba. Misabat sila sa misa ug nanganta. Mga pangutana, kinsa ang misimba? Unsa ang gibuhat nila Lito, Lita, Mila ug Melissa? Unsa nga klase nga mga bata sila? Gasimba ka ba? Ngano man? Kung ikaw anaa sa simbahan, musabat ka ba sa misa ug mukanta? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang L. E padayon ang pagsulat sa litrang L sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!